Paimbestigahan karon ang usa ka traffic enforcer sa Mandawi City. Kinakita sa video nga daw adunay gidawat gikan sa motoristang iyang gisita. Ano yung report? Video kini nga napost sa social media ang enforcer sa team doon nagisita nga truck driver. Samtang nagpakita og dokumento ug nag-andam ang enforcer sa citation ticket, makita nga doon nagitunol ang driver ngadto sa enforcer nga iyang gidawat. Ang maong video naabot na sa atensyon ni Transportation Committee Chairman, Councilor Jimmy Lumapas. Matod niya, di pa hinon masuta unsa gyud ang gihatag ug ang kinatibukaang panghitabo. Maong nanawagan kini sa taga Traffic Enforcement Agency sa pag-imbestigar. Atong ipa-imbestigar akong istoryahan si Edwin Humawas, basig pa sad siya makahibaw ani nga balita kay aron mapatawag. Matod ni Lumapas, dili tolerate sa syudad kung may mga binuang sa ilang sakop sama sa pagdawat og suborno. Maong namiligro ang panarbaho sa enforcer kung mapamatudan ang binuang. Pahimangno usab kini sa uban nga likayan ang maong binuhatan. Kapasalig ko ninyo og masakpan na ma-prove yun nga nidawat siya og kwarta, definitely matangtang yun na ang team enforcer. Kauban si Godfrey Rillian, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.